Maayong adlaw sa tanan nga mga tagparamati sining palatuntunan ang dumanan sa isa ka ambahanon. Sumangman sa maghatag kabuhi sining akong sulat. Ako si Alin, isa ka senior high student. Hambal sa mga classmates ko. Gwapo ko na ako pero mapati man kamo kag sa hindi, wala pa ako sang nobya. Pareho sang iban, may istorya man ako sa pagigugma, nga hindi ko gid malipatan, kag luwig man matagan sang kabuhi. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patukar sa nga bahanon nga ginatiguluhan just once. Gikan sa RMN Drama Center. Gikan sa RMN Drama Center. Ginadulot sa inyo ining palatuntunan. Ang tingog nga inyo nabatian, iya ni Melvin Clotenia. Kag siya ang magdadala sang kasaysayan sang isa ka lalaki nga nagapatawag lang sa ngalan Allen. Sure, no problem, girl. Meg, no. Ay, ka na declare? Oh, oo, Meg. Kaya na po din bala. Nga ba ko lang haw? First day in class. Late ka na dayon? Sorry lang, Miga. Grabe kayo nabura ako sa buwan. Nan, siligog idaw. Nagbuang ka sa online game, no? Laban ka na, Miga. Dali na, masulod na tayo sa classroom ta. Okay, Meg. Ha? Meg, Basta ka sa mga classmates na mga babae. Gusto ko gigmo magkamagpian niya. Hay, ikaw ba na, Meg? Oh, nag-andar naman ang pagka-chick boy mo. Meg, kinahanglan ta na iya sa pagtuon mo. No? Para may inspirasyon ka sa lalaki kung napunta sa Bible school. Wala. Galing man, Mig, no? Wala na siya nga. Wala naman ang mga bata. Subag na oras na. Plural. Kasi down na lang ang bata. Ayun na sa mga section niya. Nag-transfer na lang sa sound kanan. Sa din ta subong makadto man. Papakantin lang ta, naimiga. Kay may klasik na karon. Dito lang ta matambay sa kantin. Kita mo ito tuya sa makita niya. Correct! Dala lang kaon-kaon eh. Para dismular kuno abi. Umugin. Ate, okay ah. KK, bilang ta ha? Wala din bilang problema. Ayos na! Kanya ta! Kalasan KK mo. Kalipusan na. Katapusan. Katapusan na na. Katapusan ko na. Kikiki, katapusan na. Meg, Meg, pinakarsonadahan ako. Tapos so, Ato bilang lipot, buhok na daw si Phoebe Cateso. sus! Oh, ikaw yung Meg. Ginangin mo na tayo pa niya. Meg, Wala, Meg. Kaya simple na type pan ko ya. Inang laba buhok. Wala makeup, kag wala lipstick. Na, nga ikaw, di ang type mo ha. Wala. Ni. Wala pa ako sa may nakita. Ano na yaman? nano? Pigaw. Anay ka. Berdi pilo ako. Mga Meg. Oh, No. Inang babae nga nagatubang di sa ato ng lamisa yaw. Gwapa na haw. Sa din man. Lindapi man? Inablang nagisano mo. Kag nagabasa sang notes niya nga dire nagatubang sa ato. Hmm. Ah, okay. Type mo, Meg? Apots na. Siya! Meg! Oh, Labs na. siya ang nanamihan sa mga mata ko, Meg. Hmm. Tagdaw. Nakapitik sa mga ikaw. So what are you waiting for? Arang kahalo. Dati bang Meg? Sino? Inahin na lang, laki basi kong mapalda ta.
Do hindi madula sa pinsan ko bahay kay na nga nakita ko sa kantin pa. Kagwapa siya ya. Tuwa na siyang tanan balaw nga. Gusto ko si isa ka babae. Kinahanglan makilala ko gid siya. Pero paano man? Boss, mabalik ko liwat sa kantin ha. Pagpangitawon ko siya. Kung makatiming ko, pangilalawon ko siya. Pag mangita ko sa media, nga magkilalay kami na duha. Siya? Siya ginang gusto ko nga manginubiyaya. Ay, sa iyo ko pala nabatsagan ini. Ay, naluhig ako sa mamusining man. Ay, kung tani, wala pa siya sa nubyo pa. Ay, himuon ko gidang tanan nga mapaluyag siya kung makilalahin na kami. Ay, amayo pa. Matulog na ko gani ah. Katkapay pa. Nga matamungkuhan ko siya. Okay na daw, galing ko ba? Mga Migs, Oh, dali na lang ka ng JS prom tanong. oo Meg. Excited ako gani parang baile na po sa mga palalabs ko. Malamig mo. Oh, ikaw yung Migalin. Meg, kumusta ang love life mo? Oo man Meg. Ang dream girl mo, nakilala mo na? Ito na ba, Mig eh? Na, ano? Sabi niyo ba na, Meg? Oh. Nagabalik-balik niya ako sa kantin eh. Basi pa man lang magtabuhay kami itong adwa. Eh, dapat din, Meg eh. Medyo dasig-dasig ka lang Meg ah. Kaya lapit na lang ba lang GS prom bla? Mga Meg, Oh. relax bala. Makilalahigit kami nga duwa ah. Ilabo sa bato, Meg. Nan, muna na lang sa. Sabihin na siya man. Wapo pa naman sa forma ko bro. Day, dali ka. Dito ta mapungkol sa unahan. May bakanti pa nga pulungkuan mo. Oh. Okay, Day. Excuse me, Migo. Malabay lang kami. Excuse me. Ha? Okay. Hala, ang babae niya kinapangita ko. Putula. Yes! Yes! Oh, yes! Yes! Nag-augyugin ang panahon sa akon pa. Kanang isang napatsaglan ko pa. Oh, ana na. Nagsugod ng music. Kinahanglan. Palapitan ko siya kaga. Balingon ko siya. Ato siya oh. Nagapungko kay nagabayle ng daw niya kaupot. Oh. Pa. May lalaki na nagpalapit sa iya. Nagbayle sila. Oh, shit! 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 Naunahan ko sa lalaki ba? Init oh! Init! Mig, walang nagbaili ha. Oh, Sinong ginagawa? Okay. Ang type mo man nga chika, Meg. Nabaili siya sa lalaki. kilinit ka di, Mig eh. Naunahan ko sa busit siya. Kilinit ka, Mig. Mig, wala. Nagawadi kita na higit sila nga duwa ba? Eh, Basi ko nagbiyon na niya na ya, Meg. nagatulog kayo sila nga duha. Naghaksanay kag... Oh, hindi. Meg, relax. Meg! Relax, bida. Naghaluka na sila nga duha, amigo. Kilinit ka dyan, Meg. Meg? Wala gid ko magdumdum nga may nubyo na siya gali, Mig.
Na, ano? Meg. Hindi ka mugulo para sa isang isa, Meg. Oo man, Meg. Batunan na lang. Ganay man, Meg. Pero Meg, wala gijaga ka dula paglaom nga mga nubya ko sa yamig mo. Meg Meg. ko alin? Maunan lang ko puli sa mga plan ko. Kay madate ato sila ya. Oh. Ah. Si Jisam na nagapising mo sa puno ng kahoy. Oh. Nagahibi siya. Katuan ko siya pala. Ah. Hi, miss. Ba- May problema bala? Oh. Ah, ako gali si Alien, kaga ikaw si Jisa? Oo. Nga, kilala mo ako? Kakuan, gin pamangkot ko ngalan mo sa school ta. Na namyan ko sa imo eh. Ano, may mabugat ka pala nga problema? Basi kung makabulig ko. Hindi ka lang magkawya sa ako na. Nag-break me sa nobyo ko. Oh. Okay. Kakuan, basi kung pwede nyo pa man ang istoryahan, di ba? Ha? Anyway, relax ka lang ha. Basi kung may mabulig man ako sa imo. Pakadlawon ta ka. Parehas niyo. Buang ka gid dyan, no? Ote? Mga Meg! Oh, Meg! ano? Kami na ni Jisa mga Megs! Ha? Sige ah! Birahin yung dakaon kay akong taya subong Meg! Wow! Congrats Meg! Congrats, Meg! Wow! Ah, Naya? what you want to get Meg back? Kuregit mga Meg! Ano na mga grupo mo ba? Mga julog sa... Mga pitla ang marutla. Si Jisa man ako. Hindi. May upot siya nga lalaki. Ano ka pala? Ang ex naman ng upo niya. Meg, lantawa ba lang, amigo? Ha? Uy, hala. Agay, basi ko nagbalik kay sila nga duha, Meg. Kag agay, kasweet sa ilang, amigo. Hala, ginaagbayan pa siya sa lalaki. Meg, kag uy, siya nag-uyat man siya sa hawak siniyo. Aning Maria? Gintungto yun ang kuya, Meg? Meg, pamati, bla. Basi kong palangga yung ginang ex niya sa imo, Meg. Hindi niya pwede, Meg. Gini mo yan ang kulit panikit puta siya, Meg. Meg, relax lang. Hindi niya pwede. Relax. Alit na pala sa mall, Meg. Relax lang. Hindi pagpilitan, hindi imo. Damo pa da! Meg! Ayan, Meg. Shock na guys. Naglalaing gid ako sa tungation kaga sobrang sakit nga nabatsagan ko. Naglilibiyon gid ako sa gabi nga to. Una ko nga naluyag sa isa ka babae, apang ginsakit niyang balatsakon ko. Daw hindi ko gid mabaton. Masakit man pero ginbulagan ko siya kag nagtingwa nga makamuvuon. Subong single gihapon ako kaga nagalaom nga mabukit ang babae nga para sa akon. Kabay nga nakuhaan niyo man sang leksyon ang kasaysayan ko kag madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo sang kabuhi. Tubtob na lang diri nga akon nga pagsaysay. More power and God bless. Diba? Ano? Kikibe. Amoy yadto mga abyan ang
kasaysayan ni Allen. Upod sa ambahanon nga iyang ipangabay, ambahanon na ginatiguluhan. Just once. Mga abyan, ipadala ang inyong sulat Hindi mo Dragon Pre, dugay mabuga na ni kalayo pre. Ay, uya pa tan na pre. Han, May lang kalayo, buga na pre, lain na pre, ako buga na pre. Sarsa, kaangkan, ginadulot sa inyo sa Talaga na sa negosyo. RMN Drama Center.